2025. Sa mga nag-birthday karon, happy birthday. Mga kabarkada, the song One Day gives us a really specific message, no? Nga unta mga kabarkada, no? Unta sa atuang kinabuhi mga kabarkada. Masabta nato nga in one day nagyoy panghitabo sa tong kinabuhi nga makapausab sa tanan. Hinabi na sa dagan sa tong ekonomiya, sa dagan sa tong politiko or sa politika. Dili gina to ikalalis mga kabarkada nga wala man gyud maghangtod nga mga sitwasyon nining kalibutan na. Mo nang nindot kay ang minsay sa kanta nga One Day. Kay kung imong tan-awon sa atoang mga nagkadaiyang media platform sa balita, makita nako mga kabarkada ang mga butang, no? Ang mga butang nga nakapaukyab sa kasagmuyo, sa kasakit, sa kaguol, sa mga tao sa nagkadaiyang nasod. Hilabi na kung sa pag-igo sa kalamidad. Kalamidad nga linog, kalamidad nga bagyo, kalamidad nga pagbaha, mga nasod nga naigo gyud mismo sa mga nagkadaiyang kalamidad. Nga doon ay mga kinabuhi gyud nga mga nakalas. So, can you imagine if one day time will come nga tanang kanasuran makabaton ta og kalinaw nga walay nasod nga musakop sa kapwa nasod, walay nasod nga hangol, walay nasod nga hakog, walay nasod nga corrupt. Unta maabot ng panahon na mga kabarkada. Kay kung inyo makita nowadays, no? Kung inyo makita nowadays, grabe ang kadautan sa atuang nasod karon. Left and right corruption, left and right patay, left and right kanang illegal nga mga drogas, left and right krimen, left and right kawat, left and right snatcher, left and right rapist, left and right mga nagkadaiyang krimen. Now, unsaon man nimo pag-achieve in that particular day mga kabarkada nga kitang tanan nabutang sa malinawon nga kahimtang. Unsaon man, sugdan nato mga kabarkada sa atong kaugalingon. Basic ragid kay na jud. Sugdan nato sa atong kaugalingon. Kay bisag unsaon nato og bali-bali mga kabarkada, ikaw ug ako aduna tay dako nga obligasyon ug responsibilidad sa ugmang damlag nga umaabot. Dili ikalalis mga kabarkada nga kitang tanan in one day kining imuhang gikuptan nga career, kaning imong gikuptan nga kasikatan, kaning imong gikuptan nga trabaho nga imong gipangandoy, kana nga posisyon nga imong gipangandoy, kana nga kwarta nga naa sa imong bangko karon o naa sa imong panimalay karon, kana mga bulawan og diamante nga naa nimo karon nga naggilak-gilak sa imong panimalay o sa nagkadaiyang lugar diri sa kalibutan. Time will come, mawala na ang tag-iya ni ana. So, one day, ibutang ta lang, what if this will be your last day sa imong kinabuhi? Unsa man imong gustong mahitabo pa sa imong gininhawa? Or asa man imo iburak ang imong katapusang gininhawa kung naa na lang kay naibilin nga 24 ka oras? Diba? Kitang tanan mga kabarkada, nindot kayo paminawon ang magpakabuhi, ang maginhawa, ang mag-relax, ang mag-chill. Nindot kayo, di ba? Kita tanan, nindot kayo. Pero, have you ever think about it nga, what if you only have 24 hours na lang ka naibilin sa mong kinabuhi? Unsa may pinakauhaw ni mong buhaton, nga matagbaw ka, nga makaingon gyud ka gyud nga, natagbaw na ka sa imong gihuwaman nga kinabuhi. Was that? Diba? Kay kita manggod, abi kay batanon pa, abi kay taas pag oras, abi kay lagsik pa. Dili na to ma-appreciate ang mga ginagmay butang nga kundi inig panahon nga naghigda na ka nga di nakakalihok kaayo tungod sa imong sakit. Dito na ka makaingon nga may paggibuhat na natong mga butanga. May pag-akot na natong gibuhat. Busa
karon tak na sa kabutagon ining adlaw nga Sabado, buhata ang tanan nga makapalipay nimo para ugma damlag wala nay mahayay. Nga kung diin makita nimo sa imong kaugalingon ba nga okay na ka, kagikuha na ka sa labaw nga makagagahom, natagbaw na ka sa kalibutanon nga mga butang. Natagbaw na ka sa physical nga butang. So have you ever think about it mga kabarkada sa atong mga tagsa-tagsa kakinabuhi? Di ba? Now, tanawa og basihi pag-ayo ang imong umaabot. Tagai og kuan imong kaugalingon mga kabarkada, bracket time. Tagai og bracket nga 5 years from now unsa ang imong future. Today is December 20, 2025. 5 years from now, December 20, 2030. Unsa na ang makita nimo sa imong kaugalingon? Ingon ana ra bagyapon ka nga kanang kontento na ka, makakaon na ka og katuloso sa kaadlaw. Unya imong income mao ra gyapon. Kontento na ba ka ana? Or nakita nimo imong kaugalingon 5 years from now, nahimo kang magmalampuson nga negosyante, nagmalampuson sa imong career, nga kung diin ang imuhang pagpaningkamot napahimuslan sa imong pamilya. Don't stuck mga kabarkada sa usa ka corner lang sa imuhang kinabuhi. Live life to the fullest mga kabarkada, because one day wa ka kaybaw kung kano sa kakwaon sa labaw nga makagagahom. Hinamdumi pag-ayo mga kabarkada nga ang atong oras o kinabuhi ni ining pisikal nga kalibutan limitado lang. Apan kung imuhang nabuhat ang tanang gusto nimo ni ining kalibutana, ining pisikal nga kalibutan, ang katagbawan kanimo dad-on nimo sa lubnganan. To the point nga wala nay mahayay nga gikuha na kasalabaw nga makagagahom. One day, kitang tanan mag-abot ra kita sa gingarian sa Dios. One day, kitang tanan muatubang ra kita mga kabarkada sa judge sa kalangitan. One day, kitang tanan musubmit ra kita sa only one authority sa kalangitan. One day, limpyuhan ang kalibutan. One day, ang mga tao magkahiusa. One day, makakaplag tag saktong kalinaw sa matag usa. One day, ikaw ug ako makabaton og tinuod nga kalinaw o tinuod nga kalipay. One day. So I'm hoping nga namoy nasabtan this sharing na to mga kabarkada this Saturday morning. Talay ko na Diyos kanunay, and to God be all the glory. Share this video mga kabarkada kung nakauyon ka o nakasabot ka sa kuang sharing this FYI Saturday morning. One day, mapapas na ka. One day, malimtan ka sa mga tao. Unsay mo ikabilin nga legend, or unsay mo ikabilin nga pagtulunan, butang, events, nga mahinumduman ka sa mga tao, nga maingon sa mga tao nga, ay katumanggod si Mr. So-and-so, or katumanggod si Miss So-and-so, ingon ana to siya, ingon ani to siya, because legend will always lives, even though your biological life mubuwag sa imong kinabuhi, magpabilin kang legend mga kabarkada, as long as ang imong gibiyaan nga kanang legend, ang imong gibiyaan nga binuhatan mutatak sa utok o sa kasing-kasing sa tao, dako na kay nag-impact sa imong pagpakabuhi ni ining kalibutan. May buntag, dalay ko ng Diyos kanunay. Sergeant Rico here, happy Saturday morning.